Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 3 minutos o man milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sudlak sa adlaw, sa sayo sa tabuntagon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. O sa kamayong bunda ganin yung tanan, dayon ganin sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Kumusta karong adlaw nga Miyerkules? Bisa 14 ng buwan sa Hulyo, Tuig 2021. Mayang buntag niya, sa tanong natin mga drivers karong nga buntaga, mga balengkero o balengkera, mga tendero-senderas na ito sa nagkalayang mga merkado publiko. Sa itong mga kaigsunan karong nga nasa ilang mga panimay at mga kaigsunan mga mag-uuma, mga mamumo. O sa kamayong buntag, ganin yung tanan, dayon ganin sa inyong tulumanon. Managuban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Igala, atang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga. Sa atong mga headlines alang sa atong balitang lokal. Relief distribution alang sa mga pamilyang naapektuhan sa pagbaha dito sa may Matalam North sa Cotabato, Gisugdan kagahapong adlaw. Samtang mga punuan sa saging kuno gipamutol dinha sa may bahin sa barangay Balabag sa Kidapawan City. Samtang sa atong balitang probinsyal, Sarangani Provincial Government ginapaspasan na karon ang pag-abli sa dugang COVID-19 treatment isolation hub. Samtang Davao, Western Visayas, Cordillera Regions anaagyapon sa high risk sa COVID-19 sigon sa DOH. Sa atong balitang nasunod, at ang ninyo mga detalye ining atong mga taho karong buntag. Oya, Sinopharm vaccine wako no mitalab ganha kang Representative Rolando Zamora. Sa kay nahitabo ining opisyal human nga mahatagan ining Sinopharm vaccine. Samtang dugang sa atong mga tahong nasudon karong buntaga baga baligya o ingon man produksyon sa mga produktong adunay tatak ginabawal na karon sa Supreme Court. Atong sa ironi, unsa man ning tatak nga ilang gikanayon na dinhing lapita. Samtang sa atong balitang international. Usa patay, napulo ang padayon pang ginapangita human nga nahagsa ang usa ka hotel dito sa nasod China. Kanaga uban pang mga balita unya sa atong pagbalik at ang ninyong mga detalye ini human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang aduna sa inyong orasan, 7 minutos uman midabay ang alas 5 sa buntag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sa sigini mo o kaon kuyaw, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa,
Ayaw hulata nga maigo ka kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 10 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang internasyonal. Maghatag sa 550 million doses sa COVID-19 na vaccine ang Chinese drug makers nga Sinopharm o Sinovac ngadto sa COVAX program sa WHO. Kini ang unod sa nanahimong kasabutan nga gipirmahan sa Sinovac o Sinopharm o ang Global Alliance for Vaccines and Immunization kon Gavi. Sa naasoy nga kasabutan na adunay 170 million doses ang Sinopharm o 380 million shot sa Sinovac ang ilang isupply. Importante matod pa kini tungod nga nagpadayon gihapon karon ang pagtaas sa ihabas sa COVID-19 cases sa dinhi sa kalibutan. Ilabi na ang Delta variant. Wanaw sa ba naghatag dugang detalye ang Gavi kung asa nga mga nasod ipanagtag ang nasampit nga mga bakuna. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin og tudling sa atong mga taho karong buntag ha. Dungan nga gi-anonsyo karon sa nasod France o Greece nga mamahimong mandatory na ang pagpabakuna bato COVID-19 dito sa ilang nasod alang sa tanang mga medical workers ang nasampit nga lakang. Kabahin kuno sa ilang paningkamot tungod sa barayong pagsutoy sa ihabas sa Delta variant sa COVID-19 dito sa ilang mga nasod. Matod kang French President Emmanuel Macron nga pagbakunahan na nila ang tanang healthcare workers, home care employees o mga vulnerable and frail patients. Hangtod garong Setyembre 15, matod kang Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis nga mamahimong mandatory na usab ang vaccination na alang kanila sa tanang mga nursing home staff. Nga mamahimong epektibo hangtod karong buwan sa Agosto. Una nang gipatuman sa Italy nga mamahimong compulsory ang pagpabakuna sa tanang mga healthcare workers niadto pang buwan sa Abril. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:12 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Dili uyon ang World Health Organization sa mga nasod nga nagaplano karong mupalit og booster shots alang sa mga nabakunahang katawhan. Matugang WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga dili angay kining hatagan una karon og pansin tungod nga padayon karon o nagpadayon nga taas ang ihap karon sa mga individual nga wa pagani mahatagan na sa first dose sa mga bakuna hilabi na kadtong mga nagkagidlay nga mga nasod. Padayon usab matud pa ang pagsaka sa COVID-19 na Delta variant. Hilabi na didto gihapon sa mga nagkaguliyang karon nga mga nasod tungod usab sa kakulangon sa suplaya sa vaccine. Sigun pa sa opisyal nga angay unang pagatutukan karon mao ang dili pantay nga supply sa bakuna tungod nga daghan gihapong mga nasod karon ang nang hinubrah ang ilang supply samtang mas daghan ang nagkakulang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ulahing tudling sa atong balitang international karong buntag. Gipamulta sa antitrust regulator sa France ang Google sa abot sa $592 million. Gihatag agadot sa kumpanya nga duha ka buwan para magpatigayon sa proposal kung sa unsang paagi nila pagbayaran ang publishers para sa ilang content. Kung dili kini nila mahimo, magatubang ang Google sa masa bug at kuno nga silot.
Matod kang antitrust agency chief Isabel D'Selva nga gibaliwala sa Google ang ilang injunctions. May kalambigitan sa negosasyon sa kumpanya sa French news publishers. Ilabihang gikadismaya sa Google ang nasampit nga lakang sa antitrust regulators dito sa nasod France. Alas 5:15 ang atong oras, kaduang langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Tutok una sa inyong orasan, basig late ka na ha? Alas 5:15 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. May buntag, sir. Na ako'y pangutana. Kung sabay maayo aning tanom na ako natili. Kaya ginaulod, ginaapid. Siguro ang ginamin ng nagtatanong is yung atsal. Noong araw, nag-engage din kami sa family business namin ng atsal. Yung variety ng atsal na plastic na tinatawag nila, yun ang dapat nating itanim. Huwag yung bell pepper. Kasi yung bell pepper naman, pag magkataon na uulan, ma-accumulate yung tubig sa stock niya. Kaya magkakaroon ng fungus. Kaya hindi kami gumagamit noon. Ginatawag na atsal na plastic variety, yun ang tanim namin. Kasi parang triangular siya, hindi mag-accumulate ng tubig sa stock ng bell paper. Para sa tinig ng bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Ang vitamin A, E at C, importante para maging masigla at maputi ang balat at makinis ang kutis. Kaya para sa puting pantay at puting alaga, Hermosa Kojic Whitening Soap ang isabon sa pagligo at paghilamos. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap ay may kakayahang tanggalin ang skin pigmentation, melasma at iba pang skin problems. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap mapalit na sa mga butika. Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products. Products, sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko, sir. Yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:19 na sa buntag.
Mayong buntag dahil sa itong mga kagilaan din hanga dapita sa may barangay Salama. Mayong buntag hadang salamat sa inyong pagpaminaw. Samtang dugang tudling sa itong mga taho karong buntaga alang sa itong balitangan na sunon. Ibasura karon sa Supreme Court ang petisyon nga nagahangyong ipahunong ang pagpamaligya o paggamit sa COVID-19 vaccine nga Sinovac nga hinimo sa China. Sa gipalugwa nga resolusyon sa Supreme Court, gikan na yun ini nga pakyas mapakita o makapakita ang petitioner kung adunay balaod nga nagapabora nga naha sa ilang petisyon. Ang mga petitioner gipangunahan ni kanhing Buak Marinduque Mayor Pedrito Nepomuceno. Kung naasagi ka na yun ini, nga bago kuno tugdan ang bisan unsang bakuna, ang magpatigayon ang Department of Health and Food and Drugs Administration sa mga trials. Ipunting usaba sa Supreme Court ang Republic Act number 11494 o Bayanihan to Recover as One Act. Ang presidente sa Pilipinas ang adunay diskresyon na aron nga pagatugtan ang bisan unsang COVID-19 na vaccines nga musulod dinha sa usa ka nasod panahon nga mupagan ang pandemya. Di na usaba matod pa kuno sakop sa korte nga manduan ang gobyerno aron magpatigayon sa testing bag-o nga mapatigayon ang distribusyon sa mga bakuna nganha sa iyang ginsakpan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, arestado ang duha ka mga miyembro sa Abu Sayyaf Group dito sa may Taguig City. Giila ang mga dinakpan na pinag-iusap kang pulis sa Major General Vicente Danao Jr. ang mga naaresto nga si Taupik Gulbon. Nga nailang si alias Pawahid o gigsoon nining si Saika Galbon alias Patanda. Okay. Matod kang Danao, ni atong adlaw nga Sabado, July 10, Panila, nasikop ang duha ka mga sospek dito sa Sitio Imelda, Upper Bicutan sa Taguig City, subay usab sa warrant of arrest nga gipalugwa sa Pasig City RTC tungod sa kasong kidnapping og serious illegal detention. Parehong nilambigit ang duha sa pagpangdagit sa unom ka mga mamumuo sa Jehovah's Witnesses ni atong Agosto 2002. Dito sa may Patikol Sulu kung asa duha sa mga biktima ang giputla niini og ulo. Samtang ang upat ang naka-ipsod sa pagpatigayon ng operasyon sa militar. Sila usaba matod ba ang nagpaluyo sa pagpangdagit sa tulo ka mga magtutulo dito sa Landang Gua Elementary School sa Sakul Island sa Zamboanga City niadtong 2009. Samtang papauli na gikan sa ilang misyon sa kasamtangan na nasa kustodiya sa District Special Operations Unit sa Southern Police District ang duha ka mga sospek. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bayan o dugang tudling sa atong taho karong buntaga. Nagatubang karon sa paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002 ang duha ka mga naarestong sospek sa Quezon City Central Post Office sa Barangay Pinyahan kagahapong adlaw. Ang mga sospek pulos mga babae ang nasikop sa Anti-Narcotic Operative sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA. Uban ang Regional Office sa National Capital Region sa Interagency Drug Interdiction Task Group. Uman na nga nakuha nga na sa ilang napadalang parcel ang lain-laing mga matang sa droga. Ilan ni Director 3 Christian Frivaldo sa PDEA NCR Regional Director o Task Group Commander sa nasampit nga grupo ang mga sospek nga sila Maria Isabel Albano 27 anyos o Jessica Munoz. Nakumbiskan sa PDEA sa operasyon ang anaa sa 5,637 ka mga piraso sa colored ecstasy o MDMA party drugs. Nga adunay kinatibok ang kandidad nga 9.5 million pesos. Alas 5.24 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang walang tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. We'll be right back.
Ginakonsidera pagyapon sa Department of Health kung na DOH ang Davao, Western Visayas o Cordillera region sa isip mga high-risk areas alang sa COVID-19. Tungod sa ilang taas nga average daily attack rate kung ADAR o intensive care unit occupancy rate. Matod ng DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea D. Guzman, ang ADAR sa tulo ka rehiyon adunay taas kumpara sa pito ka mga kaso kada 100,000 katawo, samtang ang ICU utilization na anausab sa 81.41% sa kinatibukang Region 11, ana sa 87.34 sa Region 6 o 68.54 sa Cordillera hangtod ni adtong adlawng Biyernes. Sa kinatibukan sa Pilipinas, nagpabiling low risk ang subay sa guidelines sa DOH, nagpabiling low risk ang usa ka area kung ang ADAR niini analabang sa 4.88 cases sa kada 100,000 nga populasyon o duha ka semana nga case growth rate nga anaa sa negative 10%. Ang average daily new infection sa Nikunhod Osaba sa 5,221 niadtong Hulyo 6 hangtod Hulyo 12. Gikan na sa 5,458 niadtong Hunyo 29 hangtod sa Hulyo 5. Matod kang De Guzman, nga ang COVID-19 cases sa NCR Plus ang nag-flat karon. Samtang ang infection sa Usab ang temporaryong nikunhod sa nagpabiling halapad nga bahin dito sa Luzon, samtang hinahinay na usab nga ni kunhod o ni usos ang ihap dinhing bahina sa Mindanao ug ingon man dito sa Visayas. Human ang napatik nga pagsaka sa kaso ni adtong milabayng mga semana, samtang gigarayon ni De Guzman nga ang downward sa COVID-19 case trend sa pito ka mga lungsod dito sa Metro Manila. Ang nibaliktad kuno karon tungod nga sublingan ni saka gihapon ang growth rate sa dito sa ilang mga lungsod human ang milabay nga duha ka semana. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas sa 5:27 atong dawaton una ang presyohan karon nga na sa mga tindahan din na sa may merkado publiko. Asang tapita ka karon ang atong kaubang si Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa lamas din sa Quezon City Public Market kung asa ang Bombay, nasa 150 pesos ang kilo. Ang kilo sa kamatis na nasa 60 pesos ang kilo. Ang luyan nasa 150 pesos ang kilo. Ang atsal mukabat nasa 120 pesos ang kilo. Ang ahos nasa 150 pesos ang kilo. O ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo ni ini. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos, ang coloring nasa 5 pesos ang putos, ang tawsyo nasa 10 pesos ang putos, ang aswerte powder nasa 5 pesos kada putos, ang harina nasa 5 pesos ang putos, ang ketchup na itag sa is ang putos katong 250 grams, ang curry powder nasa 5 pesos ang putos ni ini. Sa mga mamalitay og mantika, ang kilo sa mantika, ang palm oil nasa mukabat og 70 to 80 pesos ang kilo. Ang coconut oil nasa 90 hantod isa kagatos ang kilo ini. Sa mupalitay og pansit, ang ato ang kilo sa pansit nasa 30 pesos ang kilo. Ang biho nasa 80 pesos ang kilo. Ang lumpia wrapper nasa 30 pesos katong 50 pieces. Mao kana ang presyo sa mga pipila ka palaliton dinhi sa Quezon City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat sa kaubang Grace Labagnao, Castellano. Alas 5:29 na ang atong oras. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan
naman ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Alas 5:30 ang atong oras atong ihatagaron kang Tinig Dos Lulu Iluspa ang taho alang sa atong panglawas. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga higala, ang maayong panglawas, mauna ang kayamanan nato. Kumbaga, yaman ang kalusugan, ingatan. Health is wealth. Mo'y kayamanan. Sa atong tinibuok kinabuhi, muna ang ginaingon nga health is wealth. Mauna, balik-balik. Kay magkunsa man ta, ang kadaghan sa imong kwarta, kung doon na kadaghan balatian, dili ni mo ma-enjoy ang imuhang life, di ba? Aron mo mahimong himsog kita, o sa higani, isag may kwarta, basta kay himsog, okay lang. Aron himsog ta, daghan sa mga butang nga, dapat nato himuon. Apil na diha ang eksaktong kaon na ano po ning kaon ba eksaktong kaon lagi pero tanawaon niya unsay bawal eksaktong pahuway o tulog exercise o pagtumar syempre mo ni atong ginihusgutan permi ang Yaki Herbal Capsule isip usa ka food supplement kay makapasug makapakusog man kini sa ato ang immune system dako ang matabang sa exercise aron ang atong lawas magpabiling aktibo usab pinaagi niini mapagawas nato ang mga dautang elemento ang anisod sa ato ang lawas pinaagi sa singot mga higala kay anang singot mugawas gihapon diha ang mga daotang espiritu sa atong lawas ba kanang mga sakit-sakit kaon usab sa eksaktong kalan-onon mga higala kanang dili kulang dili pud sobra tungod kay ang atong lawas nabuhi tungod sa enerhiya gikan sa atong mga ginakaon o ginainom apan kay dili man tanan nutrients atong makuha sa atong mga ginakaon maong importante nga mutumarta sa Yaki Herbal Capsule. Saktong pahuway o katulog. Ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule katulog sa o sa kaadlaw, dunay dako nga kontribusyon aron molami ang atong pagkatulog o imintina ang himsog natong lawas binaagi sa pagtulog ma-repair ang mga internal organs. Dako usab ang trabaho sa Yaki Herbal Capsule kay ibalansin niya ang ato ang blood pressure o sugar. Pakusgo niya ang immune system o batukan niya ang lain-laing mga sakit. Dunay eksaktong bitamina o minerals aron magpabiling himsog ang atong lawas. Teka muna, basig magpirmi na lang po magkatulog, di na magtrabaho, mao na ron. Mangigala mo, okay ni ang rason, nga nung napirmi ka muna mo ginaimbita nga magpadala sa inyo ang mga pangutana o di ka mga kasinatian sa ato ang mga produkto. Padala sa numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, sa 33 minuto suman milabay ang alas 5 sa buntag. Nihamis na, niputi na pod og nawala na ang katol-katol sa ilong ni Melissa Bautista taga Barangay Magsaysay, Kidapawan City. Kay ngano, iyang gisabunan sa Yaki Beauty Soap. Pinagpahit na po kong Yaki na sabon. Try po ko kay daghan lagi kong kuwan sa akong ilong ba. Katol gani, isa kong naong motor ni sabon sa go. Tapos mo sa mga 1 week siguro, tingnan ko. Yan ang Yaki Beauty Soap. Mas epektibo dapat subukan nyo ang Kid Yaki Vitamins, Yaki Herbal Capsule, Bilongga Gold o ang Yaki Vitamin C o Serpentina mapalit sa mga butika. Alas 5:33 ang atong oras sa karon sa mga tudling sa atong balitang probinsyal. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong sayron mga panghitabo ditong dapita sa may Davao Oriental. Anaas sa linya atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Human na natakdan sa sakit na COVID-19, ang mayor sa munisipyo sa Caraga, Alicia Morin. Balik trabaho na kini, human nga na makarecover sa maong sakit. Tumala pa sa mayor, iyang gipanikamutan nga paspas iyang recovery tungkol sa gusto niya nga makapanirbisyo. Dayon, ilabi na nga nitaas ang kaso sa COVID-19 din ni sa Caraga. Dugang pa niya, isa lamang ko na siya nga iyang huna-hunaon, apan daghan ang katawhan nga naghulat kiniya o sa serbisyo nga ginahanglan sa munisipyo. Sa pagkakaroon, padayon ang pag-atiman sa local government unit sa Caraga, aron nga paspas makontrol ang pagsaka sa kaso sa maong sakit.
Sa Pikas Bahin, positibo karong sa COVID-19 si Sanggol ng Bayan Member Billy Clovis Calzano, humankili na himong close contact sa mayor. Base sa impormasyon sa Caraga Incident Management Team, dugay magipailam sa swab test ang konsehal tungod na under medication kini sa lain niya nga balatian. Matod pa sa konsehal, iya dayong gimandu ang Incident Management Team na i-rapid antigen test ang iyang pamilya aron nga masairan ilang kondisyon human ang regular schedule sa RT-PCR test. Sa kasamtangan, anaana sa satellite isolation facility ang konsehal o symptomatic kini apan closely monitor sa doktor. Sa Pikas Bahin, bisan pa man sa patayon nga pagsaka sa COVID-19 sa Davao Oriental, madayon sa bang vaccination rollout ng ipahigayon na sa pagkakaroon, anaana sa 40,538 ka mga tao ang nabakunahan sa COVID-19 vaccines na Sinovac o AstraZeneca din sa probinsya sa Davao Oriental, 9.52% sa total target herd immunity. Base sa datos, gikan sa Provincial Health Office, 70% sa 607,848,000 total population sa probinsya nga anaa sa 424,494 ang target nga mabakunahan aron gayud makabot ang herd immunity. Hinuon, anaa na lamang sa 384,956 ka mga individual ang kinahanglang mabakunahan aron makabot gayod ang herd immunity. Samtang sa Pikas Bahin, gibakunahan kontra COVID-19 ang usa ka 103 anyos o centenaryo nga lola dinhi sa munisipyo sa Caraga atol sa patayon nga vaccination rollout. Giilamang lola nga si Encarnacion Tuyungan Pagantian nga residente sa Barangay Palmahil sa nahisgutang munisipyo. Matod pa kay Lola Encarnacion, anaa pa sa maayong kondisyon iyang panglawat. Gusto niya nga magpabakuna aron nga mamahimo kuno siya nga protektado sa maong sakit. Matod pa ang mga parihan nila ang delikado nga matakdan sa COVID-19. Sumala pa sa Incident Commander Dr. Chris Anthony Limen, dako iyang paghanga sa kaisog ug dedikasyon nga gipakita sa mong lola nga makapadasig sa ubang senior citizen nga magpabakuna kontra COVID-19 aron mamahimong protektado. Nasayran nga ang bakuna kontra COVID-19 ang unang higayon lamang nga nabakunahan si lola sa tibuok niya nga kinapuhi. Sa pagkakaroon, nagahulat pa si lola sa iyong second dose schedule. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Sidan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig 12, Jeline Seban, gikan dito sa may Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dugang tudeng sa atong taho, gikan dito sa may probinsya sa Sarangani, ginadalian na karon sa mga health authorities sa dito sa nasampit nga probinsya nga maka-operate na sunod buwan ang 55 million peso nga isolation and treatment center sa coronavirus disease 2019. Kun COVID-19 dito sa may munisipyo sa Alabel. Suma kang Dr. Arvin Alejandro sa Sarangani, ang Sarangani Health Officer nga ang konstruksyon sa maong pasilidad ang karon kompleto na o ginahulat na lamang ang uban pang mga equipment o ingon man internet connection o security cameras nga ma-install. Sigon sa opisyal, nga aduna na sila request arang sa release sa 1 million peso nga pondo alang sa installation sa anaa sa 38 ka mga closed circuit television cameras kon CCTV ingon man Wi-Fi internet system sa maong pasilidad. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa Maya Jensen, galawam si Dr. April May Makilang, Vaccination Program Coordinator sa City Health Office nga sa sunod nga mga adlaw, makadawat na ang Jensen og AstraZeneca vaccine sa matod pa kang Dr. Makilang nga kinigumikan sa ikatulong simana sa buwan sa Hulyo na makadawat sa second dose ang mga nakadawat sa first dose sa maong bakuna. Kahibaluan nga kapin 2 ka milyon nga AstraZeneca vaccines gikan sa COVAX facility ang miabot dito sa Milabayng adlaw gawas sa 1 ka milyon nga donasyon gikan sa nasod Japan. Gikaduga nga paniini nga hangtod karon wa pay go signal ang Department of Health kanila kun pagasugna na ang pagbakuna sa A4 o ang economic frontliner samtang personal nga giadtuan sa mga vaccinators ang home for the aged dito sa Jensen aron mabakunahan ang mga hamtong katigulangan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan.
Oras sa Pilipinas, alas 5.39 na sa Bundaga. Samtang dugang tudling sa itong balitang probinsya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gikan na yun karon sa Department of Tourism sa Region 11, pinagi kang Direktor Tanya Rabatan. Nga mukabat nga to sa kapin na 23,000 ka mga tourism workers ang nakakuha sa financial assistance sa gikan sa gobyerno karong panahon sa COVID-19. Naa sa 180 na million peso usab nga kantidad ang gigahin nga pondo ubos sa COVID-19 adjustment measures sa program kon camp alang sa tourism sector sa Davao region. Ang mataga tourism worker usab nakadawat og tag 5,000 pesos nga cash assistance ang mga nag-apply sa maong programa. Sumapa sa nasambit nga opisyal, ang camp usa ka program sa Department of Labor and Employment nga nagahatag og one-time financial support ngadto sa mga apektadong trabahante formal sector tungod usab nga naapektuhan sila sa COVID-19 na pandemic. Kay numduman nga niadtong Mayo 10 sa ning kasamtangang tuig, gihunong ang aplikasyon sa camp diin ang pondo na hilakip sa Bayanihan 2 nga nag-expire sa katapusang bahin sa buwan sa Hunyo. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, sa 41 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Unahing tudling alang sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gikasubo karon sa munisipyo dito sa may Libuna, Bukidnon, ang pagkamatay sa tulo ka mga residente nga gidagit sa tubig baha samtang papatabok sa spillway sa sitio Kalasuyan, Barangay Kapihan sa nasambit nga munisipyo. Gila ni Libuna Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Head Neptali Montoya ang mga namatay nga sila John Ray Morales, 31 anyos, Raymond Basa, 33 anyos, ug usa ka minor de edad nga si Cyril Salilo nga pulo sa mga residente sa nasambit nga barangay. Matod ka nga Montoya, patabok ang mga biktima papauli dihang naabdan sa makusog nga buho sa pag-uwan ug dungan ini ang paghaguros sa tubig baha. Matod ka nga Montoya nga dai nilang gikasa ang rescue and search operation apan niabot og pipila ka adlaw dihang gilunsad ang ilang operasyon. Dungan pa niini ang spillway ang temporaryo karong nga temporaryong ginatabukan sa mga residente ang ginapaayos na og gibutangan na gayod og hanging bridge aron usab ang siguradong luwas ang mga taong mutabok niini panahon sa tag-uwan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5.42 ang atong oras. Lahing tudling sa atong balitang probinsyal. Atong lakbitan una kini. Kining taho gikan sa may Caraga Region. Tinig ng kanayunan. Abli, sa bisan unsang himong investigasyon ang Regional Maritime Unit 13 na kalambigit sa pagpusil patay sa usa ka manaragat dito sa kadagatan sa barangay Kalibunan sakop sa Kabadbaran City. Giya paklaro ni Police Lieutenant Colonel Mario Cristino Lucero, ang officer in charge sa Regional Maritime Unit 13 nga lihitimo ang ilang operasyon nga gihimo sa sakop sa PNP Maritime gikan sa Butuan City, Agusan del Norte nitong adlaw nga Sabado. Ang adlaw dihang napusilan patay ang mananagat nga si Aikel Quintanar. Suma sa opisyal nga dokumentado sa ilang buhatan ang maong operasyon arma sigurong nahimo nila ang tahas nga bantayan ang kadagatan sa ilang area of responsibility batok sa mga muhimo og illegal nga pagpangisda. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5.43 na ang atong oras. Sa atong pagbalik, atong suwayang makauban ang City Information Officer si Attorney Paolo Ivang Hilista. Aron na mga kita impormasyon kalambigit nining newly acquired nga kining freezer no alang sa gilaumang pag-abot sa mga vaccines, particular katong Pfizer nga mas nagapangayo og mas ubos nga temperatura aron sila nga kapunduhan niini kun ugaling modulhong na kini dinhi sa dakbayan sa Kinabawan. Alas 5.44 kana human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan.
Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Pan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkangko Maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fennec Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:46 na sa buntaga. Isip pagbangandam kabahin sa inisiyatiba karon sa city government. Aduna sila na procure no nga bagong tawag tani ultra low temperature nga freezer alang sa pagbangandam sa pag-abot unya nining mga Pfizer brand nga mga vaccines in Kinabawan City. Mga kita gadugang detalye ni ana kalambigit sa maong inisiyatiba. Ana sa linya sa Attorney Paulo Evangelista, ang atong City Information Officer. Attorney, mayong buntag, live ta ngani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabawan. Mayong buntag, Sir Andrew. Mayong buntag sa mga naminaw, mayong adlaw ka natong tanan. Tama ka, sir. Naka-procure ang city government no usa ka ultra low temperature freezer no kaya ni mag-store og more or less 7,000 ka bakuna. No, ang importante niini, at least makadawat na og Pfizer vaccines ang Kinabawan City. Dugang update lang po, ano na po tayo maabotay nga usap po ka pareho nga freezer. I think within 2 months no for delivery na po siya, madugangan na nga to ang capacity to store Pfizer vaccines. Ano importante man nga makakuha og Pfizer vaccine ang Kinabawan. No? Tungod kay tanawa na to ang international situation karon. Mostly sa mga ginarecognize nga bakuna, no? Especially para sa mga OFW, ang Pfizer vaccine, no? Bago makasulod sa laing nasod. Ginarecognize actually po ang AstraZeneca, pero medyo dugay pa ang second dose, more or less 3 months, as compared sa vaccine na Pfizer, more or less 3 weeks, no? Ang pagitan sa first dose, second dose, no? So, akong tabang kini para sa ato ang mga OFWs nga doon ay intention nga mugawas na magtrabaho dito sa mga laing mga nasod. Oo, sir, how much ang usa ka unit ini, sir, og asa gikuha ang atong pondong pag-procure nini? Yes, sir, more or less 890,000 no ang per unit. Dili pa ko klaro sa detalye kung diin na pondo gikuha no ang pambayad. But it's 890,000. Actually, kani gamito na to dili lang for this year, no, for atong gitan-aw for 10 to 15 years. Nga mag-store sa tanang bakuna nga moabot dili lamang bakuna for COVID-19. So, nindot din nga investment on the part of the city government. And actually, nagatawag na sa to ang ubang LGU, no? As far as LGU Takurong nag-coordinate kung saan po daw pag-procure o similar freezer tungkol kay interesado po sila, no? So, this is a milestone on the part of the city government. And we
are happy no nga nahimo ning posible because of the help sa ato ang City Health Office and of course sa suporta sa ato ang halang dun nga mayon. Mm-hmm. I don't know in Region 12 kita ba ang loan LGU sir nga naka-procure ni ining freezer nga at least ready na alang sa Pfizer vaccine nga moabot ta dinhi sa atong region. Di ko ka-sure kung sa Region 12 but sa province of Cotabato, I'm very sure no, Kitapawan City is the first. No? I don't know if nakaprocure na po ng Jensen. Nakadungog ko nakaalat sila o kwarta no, para ani but I have not seen any press release na nakaprocure na sila. But to be safe, no, ang Kitapawan City sa tibuok probinsya sa Cotabato is the only LGU na capable mag-store of low temperature, ultra-low temperature para sa itong mga bakuna. Mm-hmm. Na-mention mo kagania ang mga, at least sa mga OFW, sir, ano? So, at least regarding sa distribution and programs sa niini, sir, wala pa'y nalatag ini ang LGU nga kung ugaling mamahimong prioridad niini ang itong mga kaigsoon ng OFW nga about to, ano na, kining depart na, gikan din sa itong dakbayan. Yes sir, actually no ginoistoryahan na karon proactive ban kita. Dinato paaboton nga moabot ang vaccine diha patamo decision kung kinsa ang natagaan. So that will be a priority from the part of the city government no, para sa mga nanginahanglan gid sa Pfizer vaccine. Sa uban no random na lang gid atong ihatag dili po to pwede magpili no as per DOH nga unsa nga protocol imong pwede mamili no. So kung dawat sila Pfizer, then that would be good. No? Kung dili, then okay na kaya po, no? Because all vaccines are effective man. No? Ang ato alang gina-emphasize din eh, naman ko yung mga ubang nasod na nagapili o bakuna. Yeah. So mauna nga, siguro na special preference para sa itong mga OFW with respect to this vaccine. Mm-hmm. I don't know kung kabahin ba nin itong baguhay nga, at least na-aprobahan nga, supplemental ba to, sir? At least utilization sa mga tawag tani, wala nagamit ng mga pundo in the past years nga at least ma-allocate for COVID-19 initiatives sa karong tuiga. Yes sir, no. Padayon ang ato ang pag-allocate sa atong mga unappropriated na mga kwarta no? Ng mga funds sa city government. Wala ta kabaluhan tud kanus aning unsa na to atong pagkombate batok COVID-19. Mm-hmm. Mao na nga nagapangita kita og kwarta para number one, pang suporta sa atong frontliners, no? Number two, para sa mga PPE. And sa karon na napuntay dugang lakang no I think sa July 22 iunsa na i-turnover na sa DOH Region 12 ang ato ang brand new DTMF no nga hospital for COVID-19 patients no. So madugangan og I think 26 beds no ang ato ang capacity para mag treat og kining moderate cases no sa COVID-19 diri sa Kitapawan City no. So from 233 beds available usaka na kita to more or less 260 plus nga beds no para sa tibuok Kitapawan City. Also no naaputay res bus ko na katong ato ang city bus ato ang i-convert into a mobile vaccination hub. I think this month operational na po to no. So madugangan na po ang atong capability nga bakunahan mostly atong mga senior citizens para sa protection nila against COVID-19. Mm-hmm. And kining 26 beds nga additional sir at least para sa mga moderate cases. Asa kini na locate karon sa dinha ba ni gihapon mismo sa City Hospital? Dili sir diha sa Barangay Nuangan. Actually tulo ka structure ang ato ang gipatuko diha. Number one ang TTMF, number two atong biomolecular laboratory no testing facilities atong city government. It will be operational expected within the third quarter karong tuiga, and then naputay tribal hall diha no? So tulo na ka structure mauna og human ng construct ang ato ang TTMF no, and then to follow na tong ato ang biomolecular laboratory. So dugo lang no, at least kung magpositive ang test at least ma-refer na to dayon sa ato ang brand new TTMF. Dili na lisod no ang distansya sa ato ang mga patients. Mm-hmm. I don't know sir kung aduna kay Hawid garon nga at least sa details kung how much ang at least pondo nga nalatag ini sa city government sir para ni ining maong mga pasilidad. Mostly ang unsa ang nag unsa ani nagpatukod ang DOH Region 12. Mm-hmm. Mao na nga dako ato ang pasalamat sa DOH Region 12. Tungod kay kitsuportaan kita no sa ato ang pagpatukod sa TTMF no. With respect sa biomolecular laboratory, I will have to verify kung diingikan ng pondo no. Kay na may information na ang city government bisan nag-allocate no para sa building unya gitabangan makita sa EDC no. Yun. Para sa ato ang mga equipment. So I will forward the details imo sir Abdo.
when I get the correct information gikan sa sources nato. Hopefully nga kini nga biomolecular laboratory sir no dili mamahimong idol kay knowing nga katong I don't know katong biomolecular laboratory dinhi nga gipanagiyahan karon sa provincial government katong anaa dito sa Malang. I don't know operational na ba to karon unta dili mamahimong idol ang pag-operation ni ini in kinabawa. Yes, sir, actually sayon lang mong gudang pagpatukot or pagpalit og equipment ang number one na lisod ang mag-operate ana ano ang license to operate o ang mga tao nga mag-operate dili lang mong basta-basta medtech lang ang pwede i-operate kinahanglan train sa ITM no so ang ato ang mga medtech di sa Kidapawan nga already undergone training sa UP no niya na naputay coordination sa ITM para mahimo sila capable na mag-analyze sa mga sample na ipadala diya sa ato ang biomolecular laboratory so atong kinasigurado tanan no wala ako kabalo kung unsay nahitabo sa probinsya. But I'm sure na explanation nga nung dili pa operational diha. And I hope nga mahimo na po ng operational. Actually, we were expecting na dugay na mahimong operational. Pwede na tamudagan pa sa laing mga LGU no? Para magpatest sa ito ang mga sample. But we do not know what happened. But we would be happy kung maging operational na para di po kayo bukat no? Sa ito ang part na magpatest sa COVID-19. This time, sir, aduna ka ba yung details regarding sa status karon o pilay kaso karon in Kidapawan City sa COVID-19? Yes, sir. As of karon nata sa 97 no? Active cases. Nag-hover na lang ta over 100 or under 100. Oh. 2-3 days ago, nata sa 90 active cases. May isa ka tag 103, isa ka tag 107, ninaog tag 100, kunya karon ninaog na tag 97. So, hopefully, magpadayon ng pagnaog sa cases. No? Di nata mo sa kabalik. Actually, sa national trend nato, naganaog magtanan, no? Particularly sa NCR. Even sa Davao City, naganaog po ng trend. So we are expecting naman na in the following days no kung dili lagi ta maabta na pod og dagag pa nagtapok no kay mostly social gatherings naman no out of 97 for information lang Sir Andrew pito lang ni ana ang upward no nabenta ang kining community transmission no so matrace gyud nato sa family transmission o sa social gatherings no ang cause sa mga cases diri sa tuang tagbayan sa 97 sir pilay severe ini nga karon naka confine gawas sa Kidapawan City sir. Wala pa ko information sir no but ang naka-confined diri sa Tua mismo no? Sa ato ang city government nata sa 43 so ang other cases I think sa gawas na okay ang uban severe cases gina-prefer private hospitals ang uban gina-prefer sa Jensan no so or sa laing mga tertiary hospitals no so we will get the correct census no with respect to that but as to the ato address sa ato ang mga isolation facilities nata sa 43 nga naka-confine so 43 ang beds na okay ato lang mga balikan si City Information Officer Attorney Paolo Evangelista kailang bigit nining at least update na lamang regarding sa ato ang sitwasyon karon sa COVID-19 status. So sir, 43 sir ano ang at least na adin naka-confine sa atong TTMF and the isolation facility. But pasabot ubos kini nga porsyento gikan sa 230 nga bed capacity sa atong city government nga giandam. Yes sir, correct ka sir no. So lang ano ato alang hope ato ang paglaom diyan ta paggamit ng ubang extra beds no pero ready kita no kung usa ka ang cases but hopefully dili na ni magamit malipay kita no para at least signing nag-aayon na ang nag-improve na ang COVID situation sa tuang tagbayan. Sir ay kumpirma lang namo may namatay daw baguhay lamang in Kidapawan karong gabi or kaganiyang kadlawon. Yes sir, as reported by the DOH no? I think 70 plus years old siya. Myocardial infarction, no? Heart attack ang cause secondary to COVID-19. So that's what we have been emphasizing no sa for over 1 year na karon. Ang mostly maigo gid sa death sa COVID is ang katong na comorbidity or mga senior citizen. No? So we have to verify kung na vaccinate na ba ni siya, no kay part man ni siya sa A2 population. Tanawon na to. But I'm very sure no kung na vaccinate ni dili man ni mo abot si Pierre, no. So we are doing everything we can na ato ang ma-vaccinate ang A2 or A3 population na to para dili na madugagan no ang deaths dili sa ato ang lakbayan no which is kung tanaw na to ang statistics although daghan kaayo tag deaths no? Number one ta sa tibuok probinsya but ito na to ang case fatality rate no percentage in with respect sa population we are one of the lowest no dili sa ato ang probinsya no with respect to
at the case fatality rate sa COVID-19, no? But that does it mean nga magkampante na kita, no? Mao na nga double effort ang ato ang kampanya, no? Para makapabakuna ato mga E2 o E3 para di ata mo abot no madungagan ang ato ang mga deaths. Ayun po. So at least may mga dugang developments karon, sir. Proactive ang city government ni us-us karon ang output ang kining cases in the city. So sir, karon sigurado aduna pay mga paningkamot usab ang city government, ano? And inyuhang panawagan karon nga nagihapon sa nagkadaiyang sektor nato in Kidapawan City, at least man lang to impart and mamahimong participative nga na usab sa mga paningkamot sa city government. Ang imong mensahe, sir, nga na sa ato mga tigpaminaw. Usab sa ato mga tigpaminaw, actually nabungol na siguro sila, no? Nag-remind. But emphasize lang ako ang duha ka punto. Number one, ang saktong pagsuot, tamang pagsuot ng face mask. Yan. No? Mao gid ang number one na makaprotect sa tua. Sa itong mga tigpaminaw, dili lalim ma-positive sa COVID-19. No? Ginasulti na to ang recovery period is 14 days. No? Dili na. Almost 6 months ang recovery period kay napatay pa rin sa ospital. No? Napatay psychological na ginaagihan. So, kanatanan ato ang ma-prevent sa simpleng pagsuot og face mask, no? Onya, number two, emphasize nato nga dili mag-attend og kanang unnecessary nga tapok-tapok, no? So, kung dili gyud essential, no? For example, giimbita sa kasal, pwede kaninom. Pwede siguro balibaran na lang, no? Or giimbita ka inom, no? Pwede balibaran, virtual na lang siguro ang inom karon, no? Virtual na siguro ang party-party. Mantay Zoom, no? Para dili ta mag-personal nga mag-atubangay, para di mapaubos ang risgo, no, sa exposure sa COVID-19. So daghang salamat, Sir Andrew, salamat sa pagpartner sa tua, sa pagpakatag og saktong information sa general public, and more power po sa inyong program. Daghang salamat. Ayan, daghang kaayong salamat, Attorney Paulo Evangelista. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Inyong nadungan ang City Information Officer si Attorney Paulo Evangelista. So at least aduna na i-prepared garon nga low temperature nga freezer, no, capable para sa pag-handle og storage anining Pfizer vaccines. Kay nasayod kita nga ang Pfizer, no, may taas-taas ang reputasyon manggod og sa atong panghunauna individual, no. Kay gagmay pata ka ilan man ta ining madungan na nato sa television ba, dako pud siguro nag-implikasyon. And adunay mga nasayod yun nga gikinahanglan nga Pfizer ang ilang record nice nga ang nabakuna sa imuha bago kanila tugtan nga makasuda dinha sa ilang nasod, particular dito nga bahina sa may Europe and of course dinha sa US, no, diin wa pa naga-recognize ni ining mga vaccines gikan sa nasod China. Tinig ng Bayan. Tinig. Impunto alas 6 na gayod ang atong oras. Atong naman ginahulat karon ang signal gikan sa Pag-asa DOH. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kalambigit ni ining mamahimong dagan sa panahon. Kagahapon adlaw nagsugod na ang relief operation sa alang sa kapin 70 ka mga panimay dinha sa may area sa barangay Poblasyon sa Matalam, North Cotabato. Relief distribution kini pagpanghatag og mga food packs sa gikan sa MSWD pinaagi usab sa MDRRM nga naa sa mga apektadong pamilya dinha nga dapita. Wa may mga nagubang balay, no, temporary lang silang nihikding tungod sa maong pagbawa. Na kita igong oras maroon na si kaubang Loy Rosario, atong kaubang nga rin si kaubang Grace kini si Tinig 43. Jan Andrew Tabugok manamilit kaninyo og magingon ang nagpakabarang katawhan may mataog dalungan sa malambuon nga kadiling ban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM.